Hello mga bade, ako da si Rinji, 25 years old. Usa ka tambay, ug karon nagpabuhat na og sariling balay. Karon day nga adlaw mga bade, mao day ni update sa atong gipabuhat nga balay dire. Unya ila na day ning gipinisingan ning atong pader dire bade, akay para makatambak ni kita giuta ba. Dili man pugod magsilbi kun di ta mo pinising dire, kay badaot ra gyud atong haloblak bade. Unya kay perte man pong timinga, ni hapak man ang hangin nga naidalang ulan. Awang atong trapal dire nangakanlat na. Diri jud ko bilib ani mga tawhana bade, kay bisa gaulan na, sige rin sila kumbate. Unya, mauna din ang resulta ba de? Aperte naging gwapuha lang tao ni. Dili lang gini siya makita ba de? Kaya ato mang tambakan ni. Ginahanglan magud siyang tambakan ba de? Para makabuhat ta og taybim ba? Unya, dire dapita ba de? Ako na lang yung ginaginot ang mga gagmayng balas dire. Wala pa man gud gi-deliver ang akong gi-order nga balas ba de? Maunang daginoton ta ni. Unya, pag humanday ani, ako na lang po din yung giayag ba de? Kay maluoy ni ko sa nagpinising ba? Inaghuman mo ayag pa. Pero bilib jud ko aning usa dire. Kay bisagikan siya gapinising, aw nitabang gyapon siya sa kuha. Mao jud ni sakto nga tao, maloloy-on og amo. Unya nitabang na lang jud ay ko nila ani bade bisag gaulan na. Kay duha ra man gud ning trabaho karon bade, kay ang duha nangandam pud lagi kay gadaot ning panahon ba. Unya sa mga nagsige dag share sa tong video bade, amang hatag ta og tag sa kawan ke. Mao nang i-share na nga tong mga video bade, kay basig ikaw ang akong mapilian dire. Okay, alright?